Sa sinugdan, gimugna sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto wala pay porma ug hawan pa. Nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang Espiritu sa Dios nagalihok diha sa ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, "Mohayag." Og diha-diha mihayag. Nakita sa Dios nga maayo ang kahayag. Unya, gibulag niya ang kahayag ug ang kangitngit. Gitawag niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit gitawag niyag gabii. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, "Mutungha ang wanang aron nga mabahin ang tubig." O gihimo sa Dios ang wanang nga nagabulag sa tubig sa ibabaw ug sa tubig sa ubos. Kini nga wanang gitawag sa Dios nga kawanangan. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, "Matingog sa usa ka dapit ang tubig ubos sa kawanangan." Aron mutungha ang malangkapit ug natuman kini. Gitawag niya Yuta ang malangdapit. Ug dagat ang natingog nga tubig. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Unya miingon ng Dios, "Manurok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom." Mga tanom nga may mga liso ug mga kahoy nga mamunga og prutas nga may liso sumala sa ilang matang. Ug nahitabo kini. Nanubo sa yuta ang nagkalaing-laing matang sa tanom. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya biingon ang Dios, "Mutungha sa kalangitan ang mga butang nga may kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabii, ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, mga adlaw ug mga tuig. Mudanag sila sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan, ug natuman kini." Nahimo ang duha ka dagkong mga butang nga may kahayag. Ang mas dako mao ang adlaw nga mohatag og kahayag kun adlaw.
ug ang gamay mao ang bulan nga muhatag og kahayag kun gabii. Nahimo usab ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios kini nga mga butang sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan kun adlaw o gabii. Ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangitngit, ug nakita sa Dios nga maayo kini. Miabot ang kagabion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaupat nga adlaw. Unya miingon ang Dios, mapuno sa nagkalain-laing mga mananap ang katubigan. Ug nagkalain-laing mga mananap ang manglupad sa kahanginan. Busa, gihimo sa Dios ang dagkong mga mananap sa tubig ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagapuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad, ug nakita sa Dios nga maayo kini. Unya, gipanalanginan niya kining tanan nga nagaingon, sanay kamo og pagdaghan, kamong mga mananap sa tubig, ug mga mananap nga nagalupad. Miabot ang kagabhion, ug unya ang kabuntagon, mao kadto ang ikalimang adlaw. Ug unya miingon ng Dios, mutungha ang nagkalain-laing mga mananap diha sa yuta, ang mga hayop nga ihalas ug dili ihalas, ug mga hayop nga nagakamang, ug natuman kini. Gibuhat sa Dios kini nga mga mananap, ug nakita niya nga maayo kini. Ug miingon ang Dios, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Gamahan nila ang tanang matang sa mga mananap, ang nagapuyo sa tubig. Ang nagalupad, ang nagalakaw, ug ang nagakamang. Busa, gimugna sa Dios ang tawo, lalaki, ug babayi nga sama kaniya. Ug gipanalanginan niya sila nga nagaingon, panganak kamo og daghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalaha ninyo kini og kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Unya miingon ng Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso, ug tanang bunga sa mga kahoy, ingon nga inyong pagkaon. Ug gihatag ko usab sa tanang mga mananap, ang tanang lunhawng tanom, ingon nga ilang pagkaon. Ug natuman kini. Gitan-aw sa Dios ang tanan niyang gibuhat.
ug nakita niya nga maayo gayud kini. Miabot ang kagabion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaunom nga adlaw. Nahuman ug mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Nahuman niya kini sulod sa unom ka adlaw ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahulay siya human niya gimugna ang tanan.